Karong Domingo ha, gideklarar sa atong simbahan nga Catechist Day or Catechist Sunday. Atong iampo ang atong mga katikista, apil na tong atong mga volunteer catechist o atong mga parish installed catechists. Unsa may buhaton sa mga katikista, magtudlo sa mga pagtulunan sa simbahan. Unsa may pagtulunan sa simbahan, ang mga gitudlo ni Kristo ug sa mga apostoles. Unsa may gitudlo ni Kristo nga gisunod sa mga apostoles, ang pagpasaylo nga way sukod. Gilingi ay mong tupad ing nanudlo kaanis inyong balay. Kana bang pasaylo nga way sukod? Pasaylo nga way dumot, pasaylo nga dili na gyud hinumduman o dili na gyud hisgutan ang mga karaang sala. Naamo anang kinaiyaha? Wa mo'y ayo. Mana diri sa atong unang pagbasa, Propeta Sirach mihisgot, kung dili ka, kung magdumot kas imong isigkatao, nya magampo kas Ginoo, dili dawaton ang imong pagampo. Timan ina ha? Magampo kas Ginoo, nya gadumot kas imong isigkatao, dili dawaton ang imong pagampo. Kana nya gibutang pagidiri kanang kasuko og mainitong buot, maoy mga makalilisang nga mga butang, apan ang mga makasasala naghupot ni anang duha. Pulos na makalilisang ang kasuko ug pagdumot. Aw sana kamainitog buot, kana bang temperamental kay ba o kanang magsigig dumot si kasuko, mga peligro kay na makalilisang ng butanga ngano man babag man na sa atong pagsud sa langit. Babag sad na sa atong kalambuan sa kinabuhi. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, ang Ginoo maayo og maluluyon, dugay nga masuko og bahandianon sa pagbati. Maluluyon kaayo ang Ginoo, maayo og maluluyon. Ganahan mong mosunod sa Ginoo o mosupak? Kinsay mosunod, taas ang kamot. Kanang wa mo pataas, mga masinupakon. Ya, dili na mo kasod og langit. Sorry. Hala, ay supak-supak ka. Kinahanglan maayo gyud ka kanunay og maluluyon. Kinsa dinhing mga asawaha nga hangtod karon sige jud kaluoy nya maayo kayo ngadto sa iyang bana. Ta sa kamot. Uy. Unsa way ni pataas ninyo? Di na di mo ron maluoy, di na san mo maayos inyong bana, la, maimpirno gyud mo ana. Kaluoy sa asawa, musangko sa impirno. Sige, kamo na lang mga bana. Kinsay mga bana din nga maayo gyud kanunay og maluluyon sa iyang asawa. Ta sa kamot. Arang-arang nga mga bana na iniisa 5 ka buok. Mga anak, kinsa din yung mga anak nga maayo kayo og maluluyon sa inyong parents. Taas ang kamot. Otro sad mo. Basin sag natakdan ra sa ginikana, no? Kinsa mo sa mga ginikanana din nga maayo gyud og maluluyon sa ilang mga anak, kadang dugay jud kay masuko. Taas ang kamot. Pwede na mo mga matay. Jotay raman sad. Mauna, matud pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma, kinahanglan gyud na ang Ginoo gitag-iya nato buhi kun patay. Pasabot ang atong kinabuhi para sa Ginoo, nyag mamatay sad ta naagid unta sa kamot sa Ginoo. Nya kanus-a man na mahitabo kun magsigi tag sunod sa iyang kinaiya, labi na gid ning pagpasaylo. Muna diri sa atong ebanghelyo, gisgutan diri nga dunay nakautang og milyon ka pesos, gipasaylo
gipapas ang iyang utang kay nagpakiluoy man, pagsugat niya sa iyang isig kasulugoon nga nakautang ra niya pila ka pisos, iya dayon gi papriso, wa gyud siya maminaw sa pagpakiluoy. Pag-report nga tog balik sa agalon, ang gipapas nga utang gibalik sa agalon nga duna nay kasuko nya gipriso pagid siya. Kamo karon dinhi nanimba mo, ako nagmisa sad, nanluoy ng Ginoo nato karon, tagaan na taniya sa tanang pasaylo, papas na atong sala. Pero inig-uli ni mos inyo, magyaw-yaw dayon ka sa imong mga anak or sa imong silingan, manglibak dayon ka, na ibalik ginas Ginoo ang silot. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na sugod karon din ata masuko ha. Ing na. Nya di gani mo sanong sagdaila na siya. Di ba? Nya unsa may sunod kunaan na ning pagpasayloay, kanang magpasayloay na ta nga way limit 77 times or 70 times 7, mosunod dayon ang pagtinabangay. Ganahan kay kang mutabang sa usa ka tawo nga wa kay pagdumot. Pero naa gani kay pagdumot, moingon jud ka bahala nag mga lata ka diha, mirisi kang buanga ka. Di ba? Una, kining atong mga igsuon nga sigig palit og slots dinhi, malangit sad ni sila. Ngano man, wa man sila mohonong pagtabang, wa sila maghambin bag kalagot. Kana man gong mga makasasala, mga igsuon, labi na ginang sala sa kalagot, ang imong kamot mura na siyag maparalyzed, dili na makatunol og tabang ngadto sa imong isig ka tawo. Mag-anam jud kag kadaw, mag-anam jud kag kadili mapasayloon. Mo na diring naningil sa utang, iyag yung gituok ang nangutang niya kay pabayran. Ngano man makasasala manggod siya. Tanawa ang iyang agalon nga way sala, ayano kayong gipasaylo ang milyon ka pesos. No? Ang kana gid ang sala. So ang timaan sa way sala, kamaong mohigugma, kamaong mopasaylo, kamaong maluoy sa iyang isig katao. Sa tinud-anay, sa mata sa Ginoo kitang tanan pulos mga makasasala. Way usa natong way sala. Except lang ni Mama Mary kay gi protektahan man gitos Ginoo. Pero kitang tanan pulos ta sad-an. Gilingi ay mong tupad. Ing na sad-an ka. Ing na ba ing na sad-an ka. Nya mingon sa siya otro sa ka. Na siya pariharata. Nya sa itong buhaton magpasaylo ay magtinabangay. So kining atong slots karon, ako laning i-report ang atong halin sa Holy Pads. Kaning mga pari nga 3,000 kabuok nga muatin aning atong National Retreat for Priest or NRP, mga sadaan sad ni. Naasa ni mga kami nami mga sala. Pero maningkamot migduol sa Ginoo. Muna tabangi mi nga makaduol sa Ginoo as community. Karong November 7 to 9. Munang namaligya tag slots nga 100,000 ka Holy Pads, tag 100 pesos per slot. As of yesterday, nahalina na taog 26,514 ka slots. Atong pakpakan ang namalit nini. Salamat kayo. Anaa pa kitay 73,486 ka slots nga available. Tag 100 ra. Mamalit lang mo aning slots, kausas-usa ka semana, kamong tanang naminaw, perting nindotas atong kinabuhi. Nya sige lang ginig lambo. Nya ganahan man kita ning challenge, hasta ako ganahan sa ko aning challenge. So naataroy bag-ong challenge sa atong Holy Pads, 30 slots challenge. Mopalit mo 30 ka slots, mo nay usa ka challenge. Nya pila may kantidad na
3,000 pesos. Unsa man anong gi 3,000 pesos man nato, pahinungod na sa 3,000 ka mga pari nga moattend sa atong NRP. Pasabot, inigpalit ni mog 10 slot o 30 slot challenge, imong gipahinungdan og pag-ampo, holiness, peace, and divine salvation ang 3,000 kabuok pari. Nya sa mga panahon sad nga mag-retreat ning 3,000 ka pari, tagaan sa kas Ginoo og holiness, peace, and divine salvation. Nya matag panahon nga magmisa ning 3,000 ka pari, maapil sa ilang benepisyo sa ilang mga misa. Di ba? Tag 1 piso ra kada pari. Adi mo ganahan? Piso. 3,000 lang ka pari. Mo nang 30 slot challenge. Sugod na ta, nisugod man ta ni gahapon, ato ning padayonon, ato na sa ning iphon pila ka buk mo apil ani. Nya na pagitaroy nindot kayo nga ipahibalo ninyo. Nag-General Assembly mi niadtong Biyernes. Nag-General Assembly ta dinhi. Nya dunay duha ka importante kaayong desisyon ang gihimo ang atong General Assembly. Una, ang atong pista dinhi, patronal pista karong Abril, ato nang gi-fixed sa usa sa mga options nga gihatag nato sa atong first decree. Katong atong first decree, doon nato'y tulo ka options. Sa may tulo ka options ato, April 5, kung ang April 5, Sabado. Nya kung dili Sabado ang April 5, ang Sabado human sa April 5, mo'y second option. Nya kung maigo og Holy Week ang April 5, ang atong third option nga ang atong pista adto sa ikaduhang Sabado sa Easter. Ana, mo to'y third. Nya human nihangyo ta nga i-fix nato og last Saturday. Nya doon na naman sa mga medyo di kay nindot nga tan-awon kay maigo magyapon ang last Saturday, makuha ra gyapon ang nobinaryo sa kaning Holy Week. So mura gyapon siya mabungkag gyapon ba og last Saturday of April ang atong misa, ang atong pista. So karon sa among discuss unanimously approved nga kaning third option sa first decree mao'y atong i-maintain. Permanente ng second Saturday of Easter. Ang tutok mamunako. Ang ato rang timan-an kanusa ang Easter Sunday. Nya inig Sabado ana, first Saturday. Sa sunod Sabado, mao na ang pista. Murag ikaduhang Sabado sa pagkabanhaw. Nya kanusa magsugod ang nobina? Inig kahuybis human sa Easter Sunday. So sayo na kay tibanan. Easter Sunday karon, inig kahuybis, first day sa nobina. Kani malikaya na nato nga dili ta maigo sa Holy Week kay magbalhin-balhin manguning Holy Week. Inig 2025 ang Easter Sunday April 20. Nya ang atong last Saturday nga pista mahimong April 26. So ang atong nobina muso diri sa Holy Week. Dili na ta ka nobina. Mo na ay namog supak-supak kay ang General Assembly may mo desisyon ana. Sugod karong sunod tuig adto na ta sa second Saturday of Easter. Na ikaduha nga gidesisyonan sa among discuss, practically na-approve na gyud ang atong fundraising project nga Columbari. Katong atong tukoron nga Columbari. Kana kay ang mayor, si Mayor Aljo, nihatag naman sa iyang letter ngadto ni Archbishop nga approve siya og mosuporta siya. Si Archbishop Palmasad ning approve sad siya personally nga mosuporta siya. Pero
do na pay mga technical documents nga atong i-secured. So dili usa mo proceed sa pag-construct kay do na pay mga technical documents nga i-polish. Karon nahukman sa atong General Assembly nga ato na lang bayran ang yuta. Matukod manag sa dili, ang importante mabayran ang yuta. Nya okay mo ani. Amo na ang pagbayad sa yuta atong himuan og special nga gitawag nato investment slots. Investment slots. 140 ni ka slots. Ang title ani Divine Solutions and Prosperity or DSAP. Nindot no. Tagpila man ni ang kada slot? 500,000. Anong nangatog mamo diha? 500,000. O niya, 140 rani ka 500,000. Niya, kinsa tong mo palit ani nga slot, investment man atong ibalik ang inyong gipalit nga doon nay interest, doon nay tubo. Niya, ang gusto mo nga cash ang inyong dawaton in the future, inigbalik na to, tagaan mo og 25% nga interest nga tubo per annum kada tuig, 25% sa inyong gi-invest. Nya kung gusto sad mo nga tagaan mo og unit sa Columbari, mao sa nay atong ihatag adto ta sa atong gitawag og pre-selling price. Ang atong Columbari, ang atong pre-selling price naa sa 40,000 o 50,000. Katong pinaka-center sa magbarog ang tao, 50,000. Katong tuas babaw kaayo, nga duha ka linya, 40,000. Mo na gitawag og pre-selling price. Ini kahuman na sa Columbari, ang katong 50 mahimo na tong 80, ang 40 mahimo ng 70. Mo na atong final finished product or finished ready to use nga price sa atong fundraising. Nakaron kung tagaan kag Columbari, ang imong 500,000 pananglitan, tagaan ka og napo ka units sa tag 50,000. Unya, inigbalik anang anha nimo kung imong kuhaon as cash kadto ng 80,000 nga price mo'y ibalik. Nya kung imo sad nang gamiton, adi na sad na nato ibalik ang cash, ang Columbari unit na maoy ihatag nganha nimo. Saman, okay mo na. So kinsa ninyo dihay na ay extra, hatag na mo. Kutobra ni nato karong September 30 ang atong pagpamaligya ani. Mahurot o dili mahurot ning 140 kabuok, 140 ka slots ra, mahurot nig sa dili na ta mamaligya. Kay maglikay pud ta nga mag sobra-sobra unya, kay kinahanglan na nato tagaan og bayad ang atong owner diha sa yuta on or before October. Ana. So paspasan ni natong palit arog mapalit na nato. Og di gyud matuko daw. Tagaan mo yuta. Ano mo diya puyo bitaw. Naagyoy dili ni masayang ang inyong kay investment man Nyag mo sobra, dili lang sa to ipasobra kay og di na to mahatag ang kanini ang cash, at least ang yuta. Pero kaya ra nang ihatag og balik ang cash. Importante ato na dihang mapalit ngano man tungod kay gigamit na nato o gamit kay na nato. Kung maadto pa na sa lain, maproblema ang ato dinhing lugar. Kay sirada na diha, way siguro din anak paagian. Kana ra bang yuta ni sod ra ba nag mga 2 meters dinhi anang atong agianan, ilan ang koralon, adi na ta kalibot diha, no? Kung yung tutuki, tininood ba ning ako? Na ipamaligya na lang inyong balay o niya i-invest na dire
Palit aron ikakarong September 30 makabayad na ta ha. Mo nay atong pangandoy. Unya i-negotiate lang ang inyong pag-apil aning atong investment slot nga DSAP nga rin ako ngan Father Crescenciano Ubod, kamo mga online parishioners o gusto mong mo apil, ako mo i-kontaka sa akong number 0906-536-3746 or arimo sa atong sekretary si Remedios Ocaba 0955-763-2080 or atong head sa finance Brother Bernardo Jacobi, Brad Loloy 0905-288-5131 or sa atong accountant o treasurer din sa atong parokya si Hinara Laborte 0905-440-4685. Ako lang ning gihisgutan karon tungod kay bunga ni sa atong pagkaliwat sa Ginoo. Way hunong nga pagpalambo sa kinabuhi, way hunong nga pagtinabangay aron ta mulambo, di ta mag-iyahay. Niya kay niya may mga opportunities atong tabangan para sa simbahan, dili ni para nato. Nya sa mata sa Ginoo, kitang tanan mahimo na gyung iyang tinuod nga mga anak. Manindog ta.